Ang atong unang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, naghisgot nga sa wala pa buhata gani ang kalibutan, kita gipili na sa Ginoo aron maiyang mga anak balaan og walay sala. Murabag apil na sa blueprint sa Ginoo ba? Wap anya buhata ang kalibutan. Sa to pa, wap asa ta buhata. Lingiay mong tupad ing na balaan ka. Ing na kuno. Balaan. Kinahanglan jud kuno tang mabalaan og way sala. Plano na sa Ginoo. Pero kining plano sa bisan unsang klase sa plano, basta dinis kalibutan, wagid na'y siguro. Astang planos Ginoo, wagya po'y siguro nga matuman. Nga unsaon man aron matuman ang planos Ginoo, kay plano raman to. Nagpada siyag mga propeta. Haron maoy mo, mo-guide na to unsaon pagsubay sa plano. Kay kanang plano, wagya'y engineer nga matuman na musubay, kamaong mutanaw ang plano, di gina matuman. Apan unsa may gibuhat sa mga tao sa kalibutan, matod pa ni Kristo, ang mga propetas Ginoo, gipatay. Gipatay. Ilingya imong tupad. Yung napila na imong gipatay nga propeta. Ngunang ano? Napilay imong gipatay. Ibaw jud ko mulingo gina, mulingo gina. Uha oy, wa koy gipatay, patay ko taon. Pero ningon si Kristo, kamo iyang giingnan baka to mga tao sa iyang panahon. Silutan mo tungod sa pagpatay ninyo sa mga propeta sugod pa adtong panahon ni Abel, katong unang anak nila ni Adan ug ni Eva. Si Abel matog si Cain. Di ba gipatay mas Abel? Kinsay ni patay ni Abel? Si Cain. Kay nga naman, unsa may kinabuhi ni Cain? Si Cain nagpuyo sa garbo. Si Cain si Abel nagpuyo sa pagka maampuon o pagkabalaan. Ang taong paggarbohon masuko gina sa taong balaan. Muna, kita og maliwat gani ta ni Cain, atong patyon ang mga buutan. Hana. Kinsa may mas buutan, ang gamayng bata o ang ginikanan? Kusga. Kinsay kanunay kasab-an, ang gamayng bata o ang ginikanan? O, tanawa. Ni patay na kas propeta. Kay kanang buutan, labi na ng gamayng bata, bisagwa na siya'y gisulti, doon na siya'y gibuhat, nga murag nagsangyaw, unsaon pagpuyo ang kinabuhing balaan. Pero dili taganahan kitang mga makasasala ng mga dagko. Gitawag tag mga magtutudlo ang mga ginikanan, mga teachers na kamo mo'y unang teacher sa inyong mga anak. Before ang inyong anak musod nga to's kinder or daycare, niagi na nas inyong kamot. Daghan na nagnakatuna ninyo. Unsa may inyong gitudlo sa inyong mga anak? Ikaw no? Ikatulong lingi sa imong tupad. Ing na, kumusta mang imong anak? Balaan? Ing na, kano? Unya, ugwa gani anak? Ing na, kumusta man imong pag-umangkon? Balaan? Ana, kaya na, asan mo yung mga pag-umangkon? Na, asan mo yung mga igagaw ng mga bata? Balaan? O, yawanon? Kung nahimo ganing yawanon ang mga batanon karon, pasabot ana, kitang naguna, mga tiwasunon. Mga naon ninyo, hasta ako naon, tiwasunon. Ha? Nainingon ako, padir, mura lagi kag nidaot, nako, tiwasunon.
Nakuala, nakuan ko eh, nag-diet-diet ko, aron ko nung ay dugay mamatay, pero ah, patay ragi hapon eh. Kitang naguna, kita mo ay nagtudlo sa gasunod nato, mga magtutudlo ta. Daghan kitag mga gitudlo nila kunuhay ato mga balaod. Pero matod pa ni Kristo, alaot kamong mga magtutudlo sa balaod, kay inyong gitipigan ang Yawe nga muabli sa kaalam sa Dios. Hasta kamo di san mo ganahan musulod. Ang sa maning kaalam sa Dios, ang kamatuuran sa kinabuhi. Kita di sa taganahan mo atubang sa kamatuuran sa kinabuhi. Daghan kaitag mga bakak, daghan kaitag bakak. Ganahan ta magpuyo sa bakak. Bikin sa din ang wagyod ka pamakak ta sa kamot. Sige. Oh, awa. Ablihi ang pultahan sa kamatuuran. Atubanga ang kamatuuran. Kita kasagaran mupatay sa kamatuuran. Ang ato rong mga magbabalaod sa simbahan o sa gobyerno. Daghan kay nila di hinuntanan. Mga bakakon, patiyon ang kamatuuran. Di ba? Ugmao na kay ato mang patiyon ang kamatuoran, pinaagi aning atong pagsupak-supak sa balaod, ginamit ang atong tawhanon kunuhing pagka-bright o pagka-maro. Unsay kalainas bright ug maro? Ha? Ang bright knows the truth. Ang maro. Unsa man? Anzan makes lies truth. But sakto ba to kong in English? Atong binisayon. Ang kanang taong bright, unsa nang bright sa ini sa binisaya? Sharp mind ba? Bright. Ah, murag binisaya naman sa ito. Bright tao. Sige, kanang bright, nga tinudan na yung bright, kaning mukat unas tinuod sa kamatuoran. Kanang maro, ang bakak, ang dili tinuod, himuon yang tinuod. Muna mo ito, maruagin mo eh. Kaya ang dili tinuod, himuon yang tinuod. Maro ba? Mauna ang kinaiyas, yawa, kaning, maro. Ano na? Palagod anang mga akaron, tanawaragod na dihang mga hiring-hiring, anang atong mga naadiharong gahiring-hiring na hamna social media. Magtanaw ta ba? Niya atong irelate sa ato sang nakatunan kay naka-experience man spodtas ilang giagian, makaingaw ta, maruwa gidaanin nila. Nasa tayo makaingaw, bright taanin niya. Ang bright, mailhani mo, ligon o baruganan, dili magpaling-paling. Nga naman, kay bawa man siya tinuod, dili siya magpaling-paling sa iyang baruganan, mauhaw siyang mamakak. Pero ang maro, murag yung tarong kayo eh. Pero bakak di ay. Ay, Jesus. Klaro, ano nga ito mga naong. Sige. Lain na sang lingi sa imong tupad, be. Inaunsa man ka, bright, maro. Eh, nakano. Inaunsa man ka, bright ka, o maro. Oy, Jesus. Muna, kung ato na ganing patyon ang kamatuuran, labi na yun ang kamatuuran sa atong pagtuo, gipatay na nato ang propeta sa Dios. Hangtod karon gitawag ta nga mahimong mga propeta sa Dios. Maubitaw nga sa atong pagbunyag kitang mga Kristiyanos, labi na ta mga Katoliko, nakadawatan niya ng threefold offices of Jesus: priest, prophet, and king. Pagkapari, pagkapropeta, o pagkahari. So, propeta ta. Niya ang tinuod nga propeta nagsangyaw
sa pulong o sa kabubuton sa Dios. Unsay kabubuton sa Dios? Matod pang San Pablo's unang pagbasa, nga mahimo tang mga balaan, mga anak sa Dios, o ang katapusang tumong, nga mahimo tang magkausa, usa kakatauhan, magkahiusa diha ni Kristo. Maunay ultimate plan of God. Nganong gihimo tang balaan, nganong gihimo ta niyang anak niya, aron magkahiusa ta niya ang sintro, si Kristo. Unsa may gitudlo ni Kristo? I am the truth. Ana. Unsa may niguba aros kamatuoran sa kalibutan? Puwerteng daghana, mga yawanong buhat. Matod pa sa akong usa ka kaila, ug mituo sa ko siyang gisulti, insya, ang nakahugno gyud ron sa kinabuhi sa tao, Father, kanig yung bisyo. Bisyo. B-I-S-Y-U. Bisyo. Naaday na'y meaning ang bisyo di ay? Nakuunsa, isa na mo na'y meaning, Padir, ang bisyo. Mura mo sa nag-meaning anang pideya. Kiba mo meaning pideya? Ay, na lang. Bisyo na lang ta, bisyo. Unsa may meaning sa bisyo? Ang una kuno, kanakunong B kay biga. Ang in English anang biga kay lost. Diba, usa sa seven capital sins? Muna, tungod anang biga or lost, pangabit, prostitution, rape, sexual molestation, sa panangoban, homosexuality, ana, biga na. Nga dako kuno kay naggasto, dako kay nagbudget ang pagtuman sa atong biga or lust. Mahal kay nang bisyuha. Mahal. Ang mga bana ana bisag unsa kadakog sweldo basta mosud daganig pangabit, hurot ginang kwarta, away ginang pamilya, bungka ginang pamilya tungod anang biga. Oh, way mga hari, kings, queens nga masudlan ana nga dili malusno ang kinabuhi ug daghang naghikog ana. Gani ni kanta ana si Imelda Papin ba to? Ang dami ng winasa. Natahanan. Ano? No? Ikaduha, kanang ay, inom. Inom. Hubog-hubog. Inom. Si Kristo mo inom man to, pero dili pala hubog. Pero kanang inom di, ang ipasabot ka na, yung inom, nga bisyo ba, nga hubog yun. Ya, hapit kada adlaw, inom, wa na'y kwarta, mangutang pa, manghagis pa, magmaoy pa. Grabe sa nag-damage ang inom. Ang S, sugal. Sugal. Kanasang sugal, grabe ang damage. Hangtod karon na namagani ko'y mga, napagi ako mga igagaw, ako mga suods, kinabuhi o mga kaila. Karong panahon ako nung nag-grabe na diyo kayo ang sugal. Kaya nga naman, naana sa internet. Og nangabuang sa sugal ang gikas, bata, batanon og tiguang. Naay mga overseas workers, mga seaman padagko kay nagsweldo, naputos nas utang tungod anang online sugal. Wa mo kay bawa na mga estudyante, mangawat nas ilang kwartas, ilang ginikanan, mangilad nas ginikanan tungod ni apil anang online nga sugal. Di ka tamalos, no, ane? Sugal. Unsa may gibuhat sa atong mga pangagamhanan, pagpugong, ane, tanawa lang sa social media. Unsa ilang gibuhat. Sunod, ang why, yup-yup or suyup, drugs. Drugs. Drugas. Shabu, cocaine, marijuana, sa panangoban di ang inyong ipangsuyo. Mga syrup, rugby, yup-yup. Pero ting daghana sa dani, gahitak sa ni ang mga epekto, ani patay, daghan kay kawat, tulis. Karon ni baha na rabasan ng sugod ko, no? Wapahinoon mag-flood.
pero nagsugod nagbaha. O ang katapusan, ang iyo, utang. Utang. Pila ka buo karon ninyo ang wagyo'y utang. Taasang ka mo. Utang. Hastang atong nasod, purting dakuan, utang na karon. Nga ako ito gitanaw-tanaw. Pila to? 15 trillion pesos. O atong i-divide sa 119 million kuno ta karon ka mga Pilipinos, mo average og tag 127 mantingali 2000 ang kada usa nato, makabayad pa katana sa utang planas Pilipinas nya utang sa imong mamag papa. Ang utang pagid nimo personal, kabayad pa katani, nalubog na tas utang, korting utang. So kanang bisyo masulbad na kung musunod tas pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Love, purity, biyae ang sala. Turn away from your sins. Inighimo na to aning love, purity, o sinlessness sa atong kinabuhi. Mga wagtang gining bisyo. Mawa, purity against lust. Love against all those other things, labi na ng sugal, utang o uban pa. Muna, ang kalibutan kay na puno man aning bisyo, ang resulta, patyo nila kinsa tong musumpo sa bisyo. Muna si San Ignatius, kay gisumpo man niya ang bisyo, gipatay siya. Si San Lorenzo Ruiz, gisumpo ang bisyo, gipatay siya. Katapos ang lingi sa imong tupad. Ing na musumpo kas bisyo. Ing na musumpo kas bisyo. Patay ka. Mga gina, pakamatyan ginatong ang bisyo naman. Pakamatyan nato ang ebanghelyo. Kay okay lang yun kay mga matay ta. Muadto man tag langit. Ang Yahweh sa kaalam maugyod si Kristo. Ang pulong ni Kristo. Luwaso nato ang atong nasod pinaagi sa pagpuyo o kinabuhi ngaway bisyo. Unsa tong B? I? S? Y? U? Utang.